Once again, good morning. Today's gospel focuses on the parable of the two sons that Jesus presented to the chief priests and to the elders of the people. As we have heard, there are two kinds of sons that Jesus told them about. First, the son who refused the request of his father, but later on changed his mind and went to the vineyard. And second, the son who agreed to the request of his father, but eventually did not go to the vineyard. We must understand that both sons are loved by their father. We understand nga ang duha ka anak, gihigugman ni sila sa iyang amahan. They were favored equally by him. But what makes the two sons distinct from each other is how they responded to the call of their father. But what makes them unique or distinct, ang duha ka anak, is the two of them had different responses sa tawag silang amahan. And it's just like us. God loves the whole world. Sama ka nato, gigugma sa Dios ang tibuok kalibutan. There's no question on that. But what makes us unique, Christians, what makes us unique and distinct from the rest of the world is that you and me responded to the call of God. But what separates us Christians, from the rest of the world or from the world itself is nirespond ta sa tawag sa Ginoo. Though sometimes a lot of us are also like the second son, although sahay ang uban kanato parehas ta sa ikaduha nga anak, we cheerfully accept God's call at first, but eventually end up not doing so. We are just so good on the start. Though sometimes parehas ta sa ikaduha nga anak, nga pag tawag sa iyang amahan or pagsugo sa iyang amahan, ingon siya nga, yes sir, adto sa vineyard. Usahay, ingana ta nga mga Kristohanon. Pag mingon nga, nagkinahanglan mi og mga workers dire, yes, apil ko. Maayo kay ta usahay sa sinugdanan lang. But eventually we change our minds. Hindi ta mo padayon. Oo, musimba mi diya. Ayaw kabalaka. Simba tuod. Isa, duha, tulo ka Domingo, pagkahuman, nawala. Oo, akong ihatag akong kinabuhi. Sa pagpangalagad sa Ginoo, isip usa ka clergy, maayo pa kay sa sinugdanan. Pila ka bulan, nawala. Magpakita, panahon lang sa Adbinto. Mayon ta dito gibutangan tog kuan, kanang panahon sa ordination ba nga kanang ikaw pag-ordinahan nga usa ka dikon, panahon lang sa Adbinto. Sa uban nga mga panahon dili ka dikon. Okay? Adbinto ra man ka magpakita. We are like the second son. Okay? Kada bang sometimes we respond to the call of God because of our emotions nga kanang raging emotions to be exact. Nga mao na nga dali ra kayo ta kapuyon. Dali ra kita mawad agana. Why? Because we started sa gana lang. Okay? Gana kay ka mga lagad. So, yes, mga lagad dito Ginoo. Because of your emotions. And wala ka mismo kabantay ni ana. Magsunod ko sa Ginoo. Magtuman ko sa kabubuton sa Ginoo. Mayon ka nga, yes, Lord, ako gigihatag nga akong kinabuhi sa imo. You might say that, but ikaw ra mismo ang nasayod kung asa nimo nagikuha ng kadasig of saying yes to God. Basig nadala ra ka sa imong emosyon. Kaya pag nadala ra ka sa imong emosyon, then dako gid ang chance nga dali ra kay ka mawad agana kapuyon. Nganuman, because ang imong pagsunod sa Ginoo is based on your emotions and not on your love for God itself. Okay? Yes, God honors our obedience and He is pleased with that. Gidawat na sa Ginoo ang atong pagamasinugtanon ug nahimot siya niana.
But obedience in mere words alone is not enough. Pero ang pagsunod sa Ginoo diha lang sa pulong dili na igo. It might look like the second son loved his father, but on a deeper sense, he did not. Kung tan-awon nimo ang imahe or the image, the parable, kung tan-awon nimo ang baka anak, mura ba og kining ikaduha nga anak, mao gini ang nahigugma sa iyang amahan. Kay siya raman ang nitubag nga nirespond man siya nga yes. Okay? If you look at it that way, you might think that the second son is way better than the first. But if you look at it deeply, it is the first son that loved his father more than the second son. Why? Because although the first son, nibalibad siya at first sa sugo sa iyang amahan, but later on, he changed his mind o nisunod siya. Obedience was displayed by the first son. True obedience, rather, was displayed by the first son. Though at first he did not respond to his father's call, but later on, he had a change of heart and obeyed his father. As I said earlier, he did not first respond to the call of his father, but he had a change of heart. Adunay kabag-uhan sa kasing-kasing. True obedience happens when we have a change of hearts. Ang tinuoray nga pagkamashinugtanon, mahitabo lang na kung adunay pagbag-o sa atong kasing-kasing. Amen? It only happens when we have a change of heart. Di ba naikanta? If we have an exchange lang to, kani change ni ako. Bayloay ko ng kasing-kasing. But, our obedience for God relies on our heart. That's why it is very difficult for us to obey if your heart does not cooperate to obey. Huh? Say for instance, you are in the ministry, di ka ganahan sa imong leader. Di ko ganahan sa akong leader, kay bati kayo, di ka balo may imong leader. Bati batasan, sige pangasaba. Sige, walay kakita. Sige, ramig sermonan. But, saan man na nimo? God put that leader in you. Di na ka mo-obey? Magpagay-gay na ka sa imong ulo? When the leader says, do this, or imo schedule karon, di ka mo tungha, di ka mo follow, just because you don't like your leader? Where is your obedience? You cannot obey. Okay? Because ang imong kasing-kasing nimo is not willing to change. You're not giving yourself, the chance to see for yourself that if you try to obey and look at it on a different way or on another perspective, you might see the good in it. When we realize that it is not enough, we say, yes, Lord, in our words. But both our actions also show and say, yes, Lord. True obedience is not only on mere words, dili lang na sa kanang kutob lang sa istorya, but it can also be seen in our actions. It's not enough nga mayon ka nga, yes, Lord. But ang imo pong mga buhat, they also say, yes, Lord. Okay? Para sa ikaduha nga anak, in his mere words, ningon siya, yes, Lord. Or ningon siya nga, yes, sir. Yes, Father. Okay? Kita, dali ka na, pwede na nato mailad-ilad ang tao. Adto niya, pwede niyo na bula-bulaan ang istorya na.
can say all you want, you can promise all you want, but if your action does not speak what you said, then you are a liar. Ay, makambakakon. In James chapter 2, verses 14 to 17, Santiago kapitulo 2, versikulo 14, ngadto sa 17, nagingon, mga igsuon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo muingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Pananglit, may mga kaigsuunan nga nagkinahanglan og bisti og walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Pag sinina kamo og kaog maayo, kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon niini ang pagtuo, patay kini kung dili ubanan sa buhat. Sabi, sa gingon ni St. James, ingon siya nga, magpulos ba day ang atong pagtuo kung dili na ito ubanan sa buhat? Nakatag sa illustration, pananglit na ako na tayo nakita nga walay sanina or walay nagkinanglag pagkaon. Igo ba day nang mingon ra ka nga panalanginan unta ka sa Ginoo? Ha? Mag-pray ko nimo. Mag-pray ko nimo nga mag-provide ang Ginoo sa imo. Ingon si St. James, nga dili na igo. Unsay pulos niya ng tanan? Kung dili kuno nato sila tagaan sa ilang gikinahanglan. O faith is like that. Faith without works is dead. Okay? Ingana ko no. Kung I read on a Facebook post, there is this group that is spreading about mental health, and they were doctors page, a Facebook page, and they're campaigning, against kanang mental health awareness nga kung nagkinahanglan ka og medical nga tabang, especially sa imong mental health, you don't hesitate to go to the professionals, to the psychologists, psychiatrists, And that group of doctors, they were also Christians, and they ingon sila sa ilang post nga yes, we believe in God, but God does not want you to commit suicide, or God does not want you to get depressed. So, seek for professional help. That's what they said. And then, at first, I was meditating on it. I said, okay, so unsa may pasabot ni. And later on, God revealed in my heart, that His desire was, it's okay, especially pag mga tao nga nagkinahanglan og tabang, it's okay to encourage them, to give them words, nga makadasig kanila. But kung kutob lang ka sa words and then wala kay buhaton nga something nga makatabang sa ilang sitwasyon, then your words, are just words. Hangin lang ng tanan. Example, kita ka sa imong kauban din sa simbahan, nagkalisod, walay pampalit bugas, sudan, moingon lang ka nga, ayaw ka bala ka igsuon, ang Ginoo mag-provide, tinuod na, dili na sayop. Pero kung wala kay mismo buhaton, bisa na lang makatunol ka di og 10 pesos, 20 pesos, kana imong gipangsulti, wala nay pulos, mao nay pasabot ni Santiago nga mag-unsa kuno na ang imong gipangsulti, ningon sa Santiago, panalanginan ka mo sa Dios, mayong ka panalanginan mo sa Dios, pero ikaw mismo wa ka naghatag silang gikinahanglan. Wala mo kuy panghatag gud Father. Wa man puy ako pod. Help in any way that you can. Okay?
That's why obedience in our words and obedience in our actions go hand in hand. Mao na nga ang atong pagkamasinugtanon diya sa pulong o diya sa buhat mag-uban kina kanunay dili na nimo pwede mabuwag. By doing this, we truly fulfill God's call and answer it honestly and lovingly in our lives. O kung ato ning buhaton, atong gituman ang tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi honestly and lovingly. Amen? Atong gituman ni honestly o labaw sa tanan uban sa gugma. Again, dili gid igo lang nga utob ka yaw-yaw kay again dali ra kay pang yaw-yaw labi nagtao. Pwede ra nimo nalalahan nimo ng tao diha. Imo nang buwaan nimo istorya. Ha? Mga batanon. Balak akong ihatag nimo ang tibok solar system tanan mga gusto nimo akong kabuton para sa imo. Hala, sige, buwa. Kung di na makita sa imong lihok, why pulos na tanan imong gikuan? Ipangyaw-yaw. Mga ministers, Lord, maglalagad na gid ko nimo, Lord. Tinuuray na gid ni Lord. Kutob ra ka diya sa tinuod na gid ni Lord. Kung dili nimo na ubanan og buhat. May our prayer today be like the famous song that says, "Change my heart, O God, make it ever true. Change my heart, O God, may I be like you." Hinaot nga mao unta kini ang atong pag-ampo sa matag adlaw nga usabon sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Nga usabon sa Ginoo ang atong kasing-kasing aron mahisama ta niya. Just like David. David was a man after God's own heart. Because without a change of heart, we cannot truly obey and accept God's call in our lives. Kaya kung walay kabaguhan sa kasing-kasing, dili nato tinuuray nga masunod o madawat ang tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. You know, last Sunday, we lit the candle of joy. Last Sunday was Gaudete Sunday. Gaudete means joy. We lit that candle to remind us, that as we wait for God, particularly on His second coming, we wait for joy. And while we are waiting for joy, we are also joyfully serving Him and loving Him. That's why, adunay Bisaya nga kanta nga, samtang ako buhi pa, mga lagad kanimo, kining kusog o kinabuhi ko, alang lang kanimo. Dili ta pwede nga maghulat sa Ginoo nga watay gihimo. But kini atong gihimo nga paghulat sa Ginoo, not just on Advent, matag adlaw sa atong kinabuhi nagpaabot ta nga mubalik ang Ginoo sa ikaduha nga higayon. Ang pangutana, are we joyfully serving God? Are we joyfully fulfilling the call nga gihatag sa Ginoo sa ato? Labi na kung nasayod na ka, kung unsa ang tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi, imo ba nang gituman? Samtang nagpaabot ka sa iyang pagbalik o naglagat lang na imong mata, hangtod mahimo ng puti tanan. That is why, brothers and sisters, let us not be deceived by just obeying God in our words, but let us receive God's call by obeying Him in our words and in our actions. Amen, Batana. Please stand.